Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan mga kasyargao. Happy viewing po kanatong tanan. Magandang umaga mga kasyargao. Ano yan nasabta sa laing edisyon sa tong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga frontliners din na. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa inyong pag-suporta sa katawhang Pilipino. Good morning usab sa atong mga munisipalidad nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapasan Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro ug Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning usab mga ka-Siargao sa atong mga silingan nga probinsya ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan ug sa mga kasigbit nato nga mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Good morning, Siargao TV. Gikan na kang Ma'am Che Gabutero. Salamat, Ma'am Che. O sa tanang taga Cambas Act. Good morning, Sir G. Watching from Manila. Gikan na kang Sir Randy Archaga Santisas. Good morning, Kuya G. Gikan na kang kang Vensky Panganuron. Salamat, Sir. Good morning, Kuya G. Pa-shout out Tony Presil Ilanda. Gikan na kang Olila Jojo. Salamat po. Good morning mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Chris Perez. So, patuloy pa rin tayo nagmo-monitor na isang low pressure area nasa loob ng ating PAR. Tinatayang nasa layo namang 35 kilometers ang layo west ng Cuyo, Palawan. So, itong nabanggit nating low pressure area nakaapekto nga sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao nitong mga nagdaang araw at inaasahan na ay posible pa ring magdulot ng maulap na kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat at pagkulog sa Mimaropa, ganun din dito sa mga lalawigan ng Antique, Capiz at Iloilo. Pinapayaan po yung mga kababayan natin sa mga nabanggit na lugar, lalong-lalo na dito sa may bandang Mindoro Provinces at Palawan area na maging alerto pa rin sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantalang shear line o yung tail end ng frontal system ay nakakapekto nga sa silangang bahagi ng Katimugang Luzon. Asahan naman ang mga kababayan natin ngayong gabi sa Quezon at maging dito sa may bandang Bicol Region at sa Northern Samar area na magiging maulap, may mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Sa natitirang bahagi naman ng Luzon, apektado ng amihan, maulap na kalangitan na may mahinang pag-ulan. Asahan ng mga kababayan natin sa may bandang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, dito sa natitirang bahagi ng Calabar Zone, dito rin sa Metro Manila at sa lalawigan ng Aurora, Nueva Ecija at Bulacan. So, dito naman sa natitirang bahagi ng Kabisayaan at sa buong Mindanao, asahan naman na generally maaliwalas ang panahon maliban na silang isolated na rain showers na dulot ng mga localized thunderstorm. Asahan ng mga kababayan natin sa Iloilo na magiging maulap, may mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog, habang sa natitirang bahagi ng Visayas ay mainit at malinsangan maliban na sa ilang isolated na rain showers dulot ng mga localized thunderstorm. Maulap din na may mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog sa Zamboanga City. Sa natitirang bahagi ng Mindanao, mainit at malinsangan, may tsansa ng mga isolated thunderstorm, lalo na sa dakong hapon o gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Mao kana mga ka-Siargao, ang latest updates nato karon sa kahimtang sa panahon mga ka-Siargao. Ilabi na karon manindot ang atong panahon mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga mga ka-Siargao. Salamat. Good morning, Kuya G. Gikan na kan Jesse Vince Gorillo. A blessed morning, Kuya G. Keep safe always. Gikan na kan Sir Mark sa Marista Resenti. Salamat po. Good morning, Kuya G. Shoutout sa taga Surigao City. Gikan na kang Ma'am Wen Escabal. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa Punta Dolores team. Og happy birthday kay Manoy Joselito Madera. Salamat Karajaw. Gikan na kang Ma'am Tiffany Borja. Salamat po. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Mariel Kaumpay Escalera. Salamat po.
Good morning po, pa-shoutout ko sa Siargao, ilabi na Ate Nida, o kay Kuya Julius Borga, sa Borga family. Thank you, gikan na kang Ma'am Jonah Rendon. Salamat po, good morning. Hi Kuya G, good morning, pa-shoutout sa mga taga-Pilar, lalong-lalo na sa akong mga kalumunan diha. Salamat Ma'am Regina. Good morning Kuya G, salamat sa imong pagbalita. Gikan na kang Ma'am Nizel Bosito. Good morning Kuya G, keep safe. Gikan na kang Ma'am Marlu Moderno. Salamat po, good morning, magandang umaga. Dili na maglangan mga kasyargaw, atong pag-asayron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita nato karon dinhi na sa atong programa. Blessing sa nagkalaiyang tourist destination sa Socorro, gihimo. Nagkadaiyang blessings o cutting o ribbon ang gihimo karon sa munisipalidad sa Socorro. Gihimo ang ribbon cutting mga kasyargaw atol sa ceremonial blessing dito na sa Salog Busay nga usa sa mga tourist spot sa Socorro nga mismong si Socorro Mayor Felizardo Galanida ang nag-ribbon cut ni ini uban ni Barangay Chairman Edan L. Cinco. Samtang gihimo sab ang blessing ceremony sa Pagatpat Tree House and Mangrove Sanctuary uban sa Barangay Pamusaingan Chairman Leo Faron og ni Socorro Mayor Felizardo Galanida. Gihimo usab ang blessing ceremony dito na usab sa Sabang Giant Mangrove Forest Boardwalk ilalom sa BUB sa Department of Tourism Program uban ni Regional Director Maria Nelia King Arena, LGU employees o mga katawhan ni ini sa pagpangulo ni Municipal Administrator Deonita Sangko og mga barangay officials. Congratulations po ilabi na sa pagpangandam ni ini, ilabi na sa Socorro sa pagbalik sa turismo kung ugaling makabalik na mga kasyargaw. Mao na ang latest updates dito na sa Socorro karon mga kasyargaw, ilabi na sa mga blessings nga gihimo karon mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, first quarter Surigao City Peace and Order Council meeting gipahigayon. Gipahigayon ang first quarter City Peace and Order Council meeting nga gipangunahan mismo sa mayor sa maong syudad, isip maoy chairperson sa maong konseho. Diin niini gihimo sa City Cultural Center o gitambungan sa mga opisyales o miyembro ni ini mipahigayon usab sa pagpresenta sa ilang mga accomplishment kun update ang hanay sa mga kasandaluhan o kapulisan lakip na usab ang ubang gobyerno o sakop sa gobyerno kusog sama na sa Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, PNP Maritime o Philippine Ports Authority og nadiskusyonan ang mga angay nga mga aksyon nga himuon alang na sa seguridad sa katawhang Surigao nun. Gitukiusab sa security measures sa umaabot nga Semana Santa, apil na usab ang mga impormasyon sa bag-ong mga programa o aktibidad kalabot na sa End Local Communist Armed Conflict nga diin adunay mga proposal nga gilatid ang kasundaluhan ilabi na sa mga kabaranggayan mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa Surigao City karon. Good morning Kuya G. Kuya G, pa-shout out sa taga Prince Fuel Station diyan na sa Barangay Sayak, Burgos og dire sa lungsod sa Del Carmen sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G. God bless. Salamat po. Good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, quarantine facility sa Surigao gi-turn over. Na nga gi-turn over sa kagamahanan sa Dakbayan sa Surigao ang quarantine facility nga anaa nahimutang sa Barangay Kangnyog nga gitukod sa DPWH og ang luna ang gipanag-iyahan sa gobyerno mga kasyargaw. Kung mainumduman kini gibindisyonan o gisa publiko para na sa hingpit nga magamit kung ugaling adunay kinahanglanon sa sitwasyon nga aduna pay kaso sa COVID-19 o pagabutangan kini sa COVID-19 patients. Dako ang importansya sa pagtukod sa mga pasilidad tungod sa padayon nga peligro o nagpadayon nga pakigbatok sa atong gobyerno nganto na sa pandemya mga kasyargaw.
Mga latest updates mga kasyargaw, samtang napulo ka individual, dakpan sa illegal nga pagpangisda onom ni ini taga Socorro. Sa padayon nga anti-illegal fishing operations mga kasyargaw sa mga kapulisan sa Caraga Region region napulo ang nasikop niini og nakumpiska ang mga illegal nga fishing paraphernalia mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, naila kining mga nasikop nga sila Arnold P. Antigro, William F. Maisos, Ramjon F. Alicana, Marjun Dingding, Ruel P. Paha, og Noel G. Ruaya nga mga nagpuyo sa Barangay Siring, Socorro ning atong isla sa Siargao nga caught in the act nga nagpahigayon sa illegal fishing didto na mga kasyargao sa kadagatan sa Barangay Del Carmen ning isla usab sa Siargao alas 7 sa buntag kagahapong adlaw. Samtang mga kasyargao nasikop usab sila Jopel Aquintan, 37 years old, Junel P. Aquintan, Benjamin Batican, 37 years old, og Alfredo Chantinosa, 43 years old, nga tanan residente sa Tubay, Agusan del Norte netong March 12 alas 8:30 sa gabi. Nakumpiska sa otoridad ang mga fishing boat, fish nets, compressor, improvised nga spear gun, green hose o nagkalain-laing mga isda o uban pang paraphernalia sa pagpahigayon sa illegal nga pagpangisda. Ang personahe o ang mga personahe ana sa kustodiya mga kasyargao sa otoridad o magatubang sa kasong pagsupak sa Republic Act 10654 o ang Philippine Fisheries Code of 1998. Mga na mga kasyargao, ang latest updates nato karon ilabi na sa mga nadakpan nga nagpahigayon og illegal nga pagpangisda mga kasyargao dito na sa Barangay Del Carmen dinhi na sa Siargao. O kining unom mga kasyargao nga nadakpan mga taga Barangay Siring, Socorro. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G, watching from Bacoor, gikan na kang Ma'am Lucila Zabala. Salamat po, good morning, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G, God bless po, watching from Ortigas, Pasig, gikan na kang Sir Reniel Tabige. Good morning po, magandang umaga. Hi Kuya G, good morning, gikan na kang Sir Christian Alabat. Salamat po. Good morning sa mga kalumunan ko sa Sayak og Del Carmen. Salamat po. Gikan na kang Ma'am Lucila Zavala. Good morning Kuya G. Gikan na kang Ma'am Lucy Gonzales. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ako sa ako ate na si Mana Neria Sinday. Diyan na sa Nuevo Campo, San Benito. Good morning Kuya G. Pabati sa aking mga kapatid sa Burgos. Gikan na kang Ma'am Rita Galyo. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, top 1 most wanted sa Malimuno, Surigao del Norte, nasikop. Sa gipahigayong Manhunt Charlie Operation sa Malimuno Municipal Police Station o Surigao City Police Station, nasikop ni ini ang top 1 municipal level most wanted person sa Malimuno dito na sa Purok 2 Barangay Lipata, Surigao City niadtong March 12. Naila ang maong suspetsado nga si Mark Anthony Repezo, 30 years old o residente sa Purok 4 Barangay Binucaran, Malimuno, Surigao del Norte. Nasikop kini tungod na sa alias warrant of arrest alang na sa kasong homicide nga gipakanaog sa Regional Trial Court Branch 29, Surigao City. Mga na latest updates dito na sa Malimuno karon. Good morning Kuya G, pa-shoutout po kay Jane Bugtay, gikan na kang Sir Arman Lopez. Good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargao, armas og bomba nasakmit sa kapulisan sa Cantilan. Ang personahe sa Cantilan Municipal Police Station og tropa sa Philippine Army naka-aresto og usa ka motorcycle driver nga nasakpang nagdala og bala og bomba samtang nagbiyahe dito na sa checkpoint sa Sitio Nangka, Barangay Kabangahan, Cantilan, Surigao del Sur kagahapong adlaw. Naila kini nga si Nelson Estoniaco
alang na sa pagsupak mga kasyargaw na aresto kini tungod sa pagsupak sa illegal possession of ammunition and explosives mga kasyargaw. Ang maong suspetsyado walay napakita nga mga legal nga dokumento maong gi-aresto kini. Sumala pa sa suspetsyado nga adunay usa ka tawo nga mihangyo kaniya nga isakay ang isa ka sako mga kasyargaw sa iyang motorcycle og wala kini nahibalo sa sulod sa maong sako nga kini di ay mga bala og bomba. Nakuha sa maong sako ang mga buhing bala, 15 ka bala sa grenade launcher o kapin kun kulang sa 500 kabuok nga NPA leaflets. Ang maong suspetsyado karon ana sa kustodiya sa otoridad alang na sa saktong disposisyon og magtubag sa kasong pagsupak sa Republic Act 10691 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Act mga kasyargaw. Good morning Kuya G, happy Monday, Isla Siargao. Gikan na kang Ma'am Marisa Migulyas Gonzales. Ma'am Marisa, good morning kanimo din ha. Happy viewing sa tanang taga Malinaw. Good morning po. Pa-shoutout Kuya G sa mga abtik na workers ng Siargao Island Villas. Gikan na kan Sir Jugs Gonzaga, mga taga Siargao Island Villas din na. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat, shoutout po kaninyong tanan. Mayong buntag Kuya G, sanan sa ako asawa na si Kathy Waya Pamubangon watching from Pasay. God bless Kuya G. Gikan na kang Sir Loy Ambid. Bangon, gising na mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon dinhi na sa tong programa, 3,252 ka mga frontline healthcare workers na bakunahan na sa Caraga. May abot na sa 3,252 ang nabakunahan sa CoronaVac o ang bakuna gikan na sa Sinovac nga mga frontline healthcare workers mga ka-Siargao nabakunahan sa CoronaVac nga mga frontline healthcare workers nga nagsugod nitong March 7, 2021 dito na mismo sa Caraga Regional Hospital sakop sa syudad sa Surigao. Nasairan nga miabot na sa 15 ka health facilities o mga vaccination sites ang na-identify kundiin gilusad ang maong programa sa pagkakaroon ang DOH Caraga. Padayon ang hingpit nga pagmonitor sa mga nakadawat sa mga bakuna, ilabi na sa mga implementing hospitals. Samtang nagpahinumdum usab kini sa tanang LGUs, implementing units o mga health facilities nga i-monitor ang mga nagpatupok sa bakuna o sundon ang standard operating procedures subay sa guidelines nga giset sa DOH. O kung ang usa ka healthcare workers nga makasinati og side effects, dali kini nga magpahibalo o dali na ipahibalo sa health facilities in charge para na sa saktong aksyon ang mga nakasinati sa maong side effects kung ugaling adu naman mga ka-Siargao. Good morning Kuya G, pag-greet ko sa akong mga kaigsuunan nga nakinig ngayon si Pinyahay at Elenita sa Bulacan at Laguna. Stay safe sa inyo, pabati from Yang Espihon. Salamat Ma'am Rihina Aldea, salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga ka-Siargao, ang atong latest update sa COVID-19 sa Caraga Region. As of March 13, 2021, we have 13 new confirmed positive COVID-19 cases for area of distribution. 3 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Tubay, 2, Buena Vista, 1 case from Poblacion 9, Abad-Baran City, 2 cases from Surigao del Sur, with 1 case each from municipalities of San Miguel and Taco, 14 cases from Tandag City, from Barangays Telaje, 6, Mabua, 4, Bongkod, 3, Tegokdok, 1, 10 cases from Butuan City, from Barangays Limaha, 2, San Vicente, 2, Villacananga, 2, and 1 case each from Barangays Ampago, Riverside, Tuongan, and Ibantay. For classification of cases, we have recorded 26 local transmission cases, 2 cases with travel history to an area with local transmission, and 2 cases are locally stranded individual. For status of condition, 22 cases are symptomatic, and 8 cases have mild.
For status of management, 30 cases are still unmanaged. As of March 13, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 7,783 confirmed cases, 333 still in isolation, 7,140 recovered, and 310 dead. Mao ka na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kaimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Ingat kitang tanan mga kasyargaw. Good morning Kuya Giog sa taga GL, sa akong mga manghod sa Santa Cruz, mga friends ko. Hello sa inyong tanan. Salamat gikan na kan Sir Selvane Rabuya. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon din na sa tong programa, mga gobernador, mayor ug barangay chairman ilakip sa pagbakuna, sumala pa sa IATF. Nanawagan karon sa Interagency Task Force ang usa ka opisyal sa Department of the Interior and Local Government kundi DILG nga mahilakip untana sa pagpangbakuna ang mga gobernador, mayor o mga barangay chairman tungod kay kun mahilakip ang maong mga opisyal sa pagpabakuna, mas madani ang katawhan nga magpabakuna usab, sumala pa ni DILG Undersecretary Martin Dino. Samtang gikaingon usab nga posible nga maguna sa pagpabakuna ang mga nagtrabaho sa media tungod kay anaaman sa field, mga kasyargaw, o nagsuroy-suroy man sa kadalanan ang trabaho niini. Mao na ang latest updates mga kasyargaw dito na sa kauluhan usab. Samtang ang balita nato sa gawa sa nasod, kapin 600 ka atletang Pinoy muapil sa SEA Games sa Vietnam. Nakatakda nga magpadala ang Pilipinas og 626 ka mga atleta nga Pinoy aron na moduwa og muapil sa 2021 SEA Games sa Hanoi, Vietnam sa November 21 hangtod na sa December 2, 2021. Kini uyon sa dokumento nga gihatag ni Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino ngadto na sa Philippine Sports Commission. Mahinumdumang muapil ang Pilipinas sa 39 ka sports events sa SEA Games, mga kasyargaw. Mao na ang latest updates nato karon mga kasyargaw sa gawa sa nasod. Ilabi na ang pagpahigayon sa SEA Games 2021 dito na sa Hanoi, Vietnam, mga kasyargaw. Adunay posibleng dala nga 626 ka mga Pilipino o Pilipinong atleta, mga kasyargaw, sa maong paduwa, mga kasyargaw. Samtang ang atong latest update sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas, ang tibuok nasod Pilipinas karon mga kasyargaw, aduna na ay 621,498 nga total cases sa COVID-19. Nadungagan kini kagahapong adlaw mga kasyargaw og 4,899 mga kasyargaw. Pinakadako usab nga naitala sulod lamang sa usa ka adlaw, mga kasyargaw. Maong ang active cases karon ana sa 48,157, samtang ang mga naka-recover ana sa 560,512, human nga makatala og 13,371 ka mga new recoveries, samtang ang mga nangamatay sa atong nasod Pilipinas karon mga kasyargaw ana sa total nga 12,829 mga kasyargaw. Mga na ang latest updates nato karon mga kasyargaw sa kaimtang sa COVID-19. Sumala pa sa DOH nga nagkadaghan gayod ang maong ihap sa COVID-19 mga kasyargaw. Ilabi na dito sa Metro Manila mga kasyargaw, ilabi na sa Quezon City. Gihimo na ang curfew o unified curfew hours dito og ang mga special na mga lockdown sa mga na-identify nga mga lugar, mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa kauluhan karon. Good morning Kuya G, kamusta po? Pa-shout out ako sa akong mga learners sa school year 2019-2020.
nga mo bisita sa ALS-CLC kay aduna importante na trabahoon connected sa iyong portfolio para na masolve na ang inyong pagka-temporary enrollee sa senior high. Gikan ni Sir Henry Lubapis as legendary class advisor. Sir Henry, good morning kanimo din na. Salamat. Og sa tanang mga ALS CLC o ang ALS students ni Sir Henry Lubapis, ato daw mo dito na sa ALS CLC para na sa inyong trabahoon, para na officially enrolled na kamo, mga ka-Siargao. Salamat po. Salamat Sir Henry Lubapis. Salamat po. Good morning. Magandang umaga kanimo din na. Salamat po. Happy viewing po kanatong tanan, mga ka-Siargao. Apan din hinalaman ko kutob, mga ka-Siargao, hangtod sa sunod nato nga panag-uban din hina sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din hina sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Kini ang inyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. God bless us all. Happy Monday po kanatong tanan. Salamat. Good morning.